Now, ang verse na itong gibasa, sinulat ni mismo or words ni mismo ni Jesus Christ. Sa tulo ka verses na itong gibasa, natay tulo ka importanteng lessons na makuha dayon dinhi. Kay istorya dinhi ni Christ ang Samaritan woman. And of course, ang main subject dinhi is ani nga passage, meaning nga verses, is about worship. It's about the truth. And ingon si Jesus Christ dinhi, makita nato dinhi nga ang Dios nangita gid siya genuine tinuod nga pagsimba. Ingon niya dinhi, but the hour is coming and now is when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father is seeking such to worship Him. Dili ta ng pagsimba gidawat sa Dios. Dili ta ng paglingkod nato sa simbahan ug pag-awit gidawat sa Dios. Naay saktong pagsimba, naay saktong requirements sa pagsimba aron mahimo kining kadawat-dawat at tubangan sa Dios. Gani isa ni ka-stricto kaayo nga requirement or qualification. Verse 24, God is a spirit, and those who worship Him must. Dili should, dili will, it's a must. Must worship Him in spirit and in truth. So naa di ay gi-reject nga klase sa pagsimba. Munang nining buntaga, ato daw i-check ato ang kaugalingon kung nahimo bang nakaambit bata sa tinuod gyud nga pagsimba. Ang pagsimba isa ni kabalaan nga buluhaton, dili ni butang nga mura magtagana natong spare time. Ang pagsimba isa ni kabalaan nga butang tungod kay balaan ang atong gihimamat dinhi. Gani worship is all about giving. Yung tag-giving di ni kwarta lang. Sa pagsimba dinhi ka mohatag sa imong time, sa imong energy, sa imong talents, mong na mga special numbers, na tayo musicians, dinhi ka mohatag sa imong best, money, everything nga mahatag nimo sa Dios. Worship is all about giving. Ang selfish nga worship, nag-focus ka sa getting kaysa pag-give. Kung moadto kag simbahan, ayaw hunahunaa nga dapat ang wali inani. Of course, nangita tag nindot yun, ma-bless ta nga worship. Pero ang primary gyud nga concern nimo dapat moadto kag church is to give your life to the Lord. Ikaduha na lang ng imong madawat gikan niya. Muna siya'y sakto nga pagsimba. So naiupat ka major points akong ihatag nining buntaga nga malipay ang Dios nini nga klase sa pagsimba. Number 1, the object of our worship must be God alone. Walay lain. Wa ta nagsimba dinik tao, ay mo pag-idulog tao, mo pwede mo ma-appreciate og preacher, leader, ayaw ni mo sa idol. So ang pagsimba, it's all about God. Siya ang object sa atong pagsimba. God is a spirit, mo nang wala tay images, imahe nga gibutang dinis tubangan, kay ang Dios is spirito, wala say hulagway. Di sa pwede butangag hulagway, walay tao nga nay authority nga makabuot-buot sa iyahang hulagway. God is a spirit. And that is why atong worship spiritual, direct tagyud sa access sa heaven. And naay isa ka example sa Old Testament nga gi-reject sa Dios ang ilahang pagsimba. Tan-awon daw nato, nganong gi-reject ka ha? Malakay 1:6. Abtik brother Donna sa tong verse. A son honors his father, and a servant his master. Ingon ang Dios, if then I am the father, where is my honor? And if I am a master, where is my reverence? Ingon ang Dios, kung father ang tan-aw niyo nako, asa ang inyong pagtahod nako? Kung ako inyong master, asa inyong dungog or paghatag og tahod, honor, paghatag og pasidungog. So in other words, ang Dios di ay nangita sag pasidungog og nangita sag pagtahod, reverence.
So kung musimba ta sa church, una sa tanan, nganong inanak ka formal imuhang attire tungod sa Dios. Kung makikatubang bitaw tagkapunungan diya sa urban poor, mag-short raman ta usahay. Kay di man kayo mga bililuhon nga tao. Makikatubang kag mayor, magpolo na ka. Mag-formal attire na ka. Samot na kung makikatubang kag Dios. Ug muna ingon siya nga dapat tumatubang ka sa Dios sa pagsimba, dinhita nakighimo sa appointment sa Dios, nakighinagbo ta dinhi sa Dios, and therefore dapat naagyod ang pasidungog ug ang pagtahod. Tanawon na to verse 7 to verse 8, the same chapter of book. Sa unsang pamaagi gi-worship, you offer defiled food on my altar. Now, sa Old Testament time, ang ilang worship sa temple, offering sacrifices yun. Nag-offer silang mga lamb sacrifices, nag-offer silang mga karnero, mga kanding, mga hayop. So, worship is all about giving, it's about sacrifice, offering. Muna siya ang pagsimba. Yan hita, pag-offer sa tong life para sa Ginoo. Pero ingon ng Dios, gi-reject ilahang pagsimba tungod kay naghalad sila mga dunot, tinamay, dili pure, dili best nga mga offering. Ingon din ang mga priest, actually ang mga priest man ng kasturya dinini sa Dios. Kay that time sa Old Testament, ang mga priest may nagdala sa panimbahon sa templo or service. Ingon din but say, in what way have we defiled you? By saying that table of the Lord is contemptible. Verse 8. And when you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? And when you offer the lame and sick, is it not evil? Offer it then to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept your favorably? Ingon ng Diyo, ingon ng mga katawad, Lord, sa unsang pamaagi man ka namo gi blaspheme. Sa unsang pamaagi man namo, Lord, gihugawan ang imuhang trono, ang imong table. You know, this time, nagahimo silang pagsimba, nag-offer silang offering, pero there's something missing sa ilang pag-worship. Ingon ng Diyos, ang inyong gihalad nga buta nga mga hayop, di ba nadautan? Ang inyong gihalad nga masakiton nga mga hayop, piang, di ba nadautan? Kaya that time sa offering sa temple, sa tabernacle, dapat ang karnero, perfect, walay sakit, saktong pangidaron, tambok ug healthy. Ang gihimo nila, nag-offer gapon sila, nagsimba gapon sila, pero piang na. Ang mga tambok nga karnero tuwa na padulong sa ilahang personal nga use. Ang mga di na best nga mga karnero mo ilang gihalad na sa Dios. Di na best ilang gihalad para sa Dios. Yung ingon ng Dios, dat anas inyong gobernador, ihalad na sa inyong mayor, malipay ba siya ni anak? Sige daw. That is offering atong mayor din sa Lapu-Lapu. That is a offering. That is a glitson dito nga buko-buko lang. Walay paa, walay unod. Daygon ba na niya? Ingon ng Dios, samot na ko nga ako inyong gitawag og amahan, ako inyong gitawag og master, ako inyong Dios. So when it comes to worship, best ang ipangita sa Dios. Ganina na nagtabi ganina sa mga youth, nag-worship, may nanganta. Best nga worship. Best nga attire. Padayon tigapunta. Verse 10 to verse 11. Who is there even among you who would shut the doors so that you would not kindle the fire on my altar in vain? I have no pleasure in you, says the Lord of hosts, nor will I accept an offering from your hands. From the rising of the sun even to its going down. Kuhaan na yung offering ng Diyos. Ayaw na pasigay kalayong altar. Wa na ko nalipay sa inyong offering. Church, pwede ta magsimba dinhi nga wala dawata sa Diyos. Dili ta ng pagsimba gidawat sa Diyos. Munang nasa standard of qualification. Unsa nga klase nga pagsimba yung gidawat? Pinagi ni upat ka butang. Number 1, dapat ang Diyos ang atong gihimaya dinhi. Ang pagsimba dinhi may tungod sa mga talents nato lang. Dinhi may tungod sa atong skills ug abilidad lang. Ang pagsimba ang object
ang reason nganong naghimo ta nining butanga para sa Dios. Now, reverence ang ipangita sa Dios. Pagtahod, pag-ila nga siya Dios. Sa unsang pamaagi nato gitahod ang Dios sa ato ang attire. Kanitan dugon nako ni tungod kay dili ta usahay aware niini. Okay lang nata sa atong balay, nata sa ubang dapit. Pero kung naa ka sa balay tugumanan sa Dios, lahi na nasugilanon. Tan-awon do nato. Romans 12:1. Ingon ni Paul, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your what? You present your body, your physical body, a living sacrifice. Sa karon nga panahon, wa na ta nag-offer mga karnero. Kay si Christ ang aton imong final offering sa cross. Pero every time musimba ta, ang atong kaugalingon atong gi-offer na sa Dios diha sa pagsimba. Ang atong church, regardless kung aircon man ni or dili, tiles or dili, atubangan sa Dios nahimo ning usa ka abli nga altar. Tanang kalag nga naglingkod atubangan dinhi nga church sa Dios usa ni ka buhi nga halad sa iyang altar. O ang imong body. So giunsa nimo pag-present imong body atubangan sa Dios. Kung adto tag beach, naay attire sa beach. Kung niagi mo pagka-worldly, kung adto ang tao og disco bar, naay attire sa disco bar. Kita ng atong mga pusod. Imagine mo kang sung leader makita ang pusod. Brother Wayne, mangulit ang tanan. Dapat natay best na attire. Present your body. Hey, take note. Present your body buhi nga sakripisyo. Napagid, acceptable, kadawat-dawat sa Dios, which is your reasonable service. Now, napay follow up si Paul regarding sa mga girls. Sabi mo, na ay proper attire sa pagsimba. Matutag mayor, magbarong man to say, mangabang pagita. Kasi mag-Amerikana ta, mamalitag ukay para lang nindot, gwapa, humot na tanawon. Matutag church. Hindi ka na si Paul, abog naman eh. Saan? Kanina lang, napaginana. Best. And do you think madawat na sa Diyos na pagsimba? Gawas na lang, wasa nangitag mahalon nga sinina nato. Nangita siya best. Now, 1 Timothy 2, 9-10. Tanaw na to ha. Ingon si Apostle Paul, in like manner also, that the women, mga kababayan, adorn themselves in modest apparel. Modesty. It means proper, moderate, insakto, dili pasubraan. Grabe niya, make-up, pimples lang to. Nawayo na po kay ka. Dili pasubraan ang ato ang pagpagwapa sa church. Ayaw lang tong ariyos nga mura nagring sa bula kadako. Well, ma-appreciate man nato ang nindot kayo tan-awon, pero kahibalo mo unsay standard sa formal na attire. Be sure nga nahimo tang modelo sa usa ka Kristohanon with propriety and moderation, not with braided hair or gold or pearls or costly clothing. This time, abi nimo para sa culture sa mga Jew, kung ang babae sa ilang panahon ginagpakita sa iyang naong, usa na ka babae nga kana bang good example. Lahat man sa tuwa, kay kita ang mga namo na sa ilahad, ang mga buhok ang ginatabon halos sa naong. And sa tuwa, culture sa mga Pinoy, kabalo man taon say too much, unsay sobra na. Nindot kini si si sis kay ligid taas kay palda, taman sa kitig. Amen.
Agoy kay pagtakilid taas man pod. Taas maghiwa. Tama na po, hapit skiting ang hiwa. Ladies, ingon ni Paul, dapat ingon din niyo, but which is proper for women, professing godliness with good works. Verse 10. So modest apparel, be sure nga matutag church, dili ta mag-tiktok din he. Manitag church, matubang ta sa buhi nga Dios. Ayaw ka-offend. Tanan man ta. Kung makita niyo si Sir Cathy magpabadlong, ingna din ko. Ingna gidayon ko. I-announce na ko diri sa church. Bitaw. At least aware ta nining mong butangan. So importante nga nigsimba na to sa Dios, ang atong pagsimba sa atong attire pa lang, Dios gyud ang atong gisimba. Dili tanod. Tanod atong gisimba, pwede na ta mamurol. Pwede na ta magunsag attire diha. Pero kung Diyos atong gisimba, makita ni sa imuhang attire. Number 2, our worship must be guided in the truth. Diha ta dapat sa kamatuoran. John 4:24, God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit. Now, kabalo man ta, spiritual gani nga pagsimba, muna wa tay imahe, wala tay di ta moagi og channel ato makabot ito direkta ta sa Dios. Isa ka butang ang mas ganahan nako, and in truth. Dapat day ang atong pagsimba gigiyahan ta diha sa kamatuoran. Now, ingon ni Christ sa Matthew 15:8-9. Ingon siya, these people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. And in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Ingon ni Christ, ang ilang baba, puro lang Ginoo, Diyos ko. Protaman lang sa baba, but their hearts are far from me. Pwede di ay ang atong baba, puro lang Diyos, Ginoo, verse, hymns, pero ang atong kasing-kasing layo sa Dios. In what way? Tanawa. Verse 9, in vain they worship me. Walay pulos ang ilang pagsimba, tungod kay ang ilang pagtulunan sa tao ug dili sa Dios. Muna nga kung ang gamit na to gani sa pagsimba, puro na idea, human opinions, human principles, secular principle, di na kita ma-base sa truth sa Bible, wala ta nagsimba dinhi. Mura na tag nagmeeting. Now, ingon ni Paul, 2 Timothy 3:16. 2 Timothy 3:16, all scripture. Pag ingon diag all scripture, Genesis to Revelation na siya nga books. 66 books. All scripture is given by inspiration of God. Profitable. First, doctrine. Muna ginagamit ato sa atong doctrine. Number 2, reproof. Number 3, correction. Number 4, instruction in righteousness. So ang Bible di ay final authority nato. Yes, i-explain man nato ni siya, pero ang mo approve ug mo disapprove ang authority gyud sa Bible. Kung ang Bible nag-ingon nga dili ta magsimba og mga imahe, ato nang sundon. Otherwise, dili madawat ang atong pagsimba. Kung ang Bible nag-ingon nga si Jesus Christ Dios, ato nang itudlo og ikinabuhi. Otherwise, ang pagsimba, regardless bisag unsa pa na kadagkong katedral, unsa kadagko nga building, pila ka thousands of audience ang nadiha. Pero kung dili sila mutuo nga si Kristo Dios, dili na pagsimba. Of course, ang truth atong guide. Kung ang Bible nag-ingon ang Holy Spirit, third person, usa sa ka-Dios, ato nang itudlo og ikinabuhi. Otherwise, isa pag unsaon nila simba, unsa kanindot sa mga music team, kung dili na based sa truth, di gid na tinuod nga pagsimba. Again, we're not talking about talents. Daghan kayong talents, bisag mga unbeliever, mas talented pa sa mga Christians. Pero ang pagsimba, wala naka-base diya, dili sa gidakon sa building.
Dili sa kahumot o kanindot tan-awon sa mga church members. Sa time ni Christ, ilawom kahoy lang sila magsimba. Mumuntoy birth sa church, good pastor. No! Tanawa, 1st, 2nd, 3rd, 4th, ngadto sa 10th century, na sila sa balay magsimba, ilawom sa langob, lasang. Pero wa nagtan-aw ang Dios sa physical nga appearance, nagtan-aw sa ilang guide. Kung kamatuoran ilang gisimba, then nahimaya ang Dios. Then, ingon ang John chapter 8 verse 32, ingon mismo ni Jesus Christ, "And you shall know the truth, and the truth shall make you free." Ang freedom nas kamatuoran. Hangtod nga di ka mutuo sa kamatuoran, magpabilin jud kang piniriso sa bakak. Now, kung ang church wala nagtudlo sa Bible, kung ang church wala nagtudlo sa kamatuoran, dili ni church isa ni kaprisuhan. Kay hangtod walay kamatuoran nga ma-reveal ug ma-apply, wala gyoy freedom. Ug ang makaset free nato ang truth nga naa ni Jesus Christ. Ang bisan pag unsao nato, sa unsaon natog simba, sa unsaon natog panindot sa tong church, kung walay truth, prisuhan gid na. Kaya tinuod nga kagawasan naa sa kamatuoran. Muna nga dapat nato expose ang truth, tinadin ang tinuod nga freedom sa sala. Romans 10, 1-3, tanawa ang statement ni Paul ngadto sa mga Israelites. Romans 10, 1-3, "Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they may be saved." Gusto ni Paul maluwas ang katauhan sa Israel. Ang katauhan sa Israel nag-offer burnt offerings. Kadlawon mag-proseso na sila sa pag-promote sa ilahang mga law, ilang mga tulumanon. Memorize sa mga scribes ang law, tanang verses, tanang chapters, Genesis to Malachi. Daghan sa mga Jews ang nagasacrifice ilang kinabuhi. Faithful sila sa law ni Moses. Sukad, vegetarian sila, wa sila kaon ug hugaw nga mga mananap. Grabe sila ka-followers sa law. Good works, grabe ka sila naka-perform sa good works. And nganong gusto ni Paul nga maluwas sila? Di pa ba dahil sila luwas? Grabe man sila kabalaan at tubangan sa mata sa tao. Tanawa. Verse 2, "For I bear them witness that they have a zeal for God." Grabe lang commitment. "But not according to knowledge." Grabe ilahang kadasig. Grabe ilahang passion. Grabe sila, makipatay sila para sa ilang relihiyon. Muna mong Judaism. Pero ingon ni Paul, wala nakabase sa kaalam. Ingon ni Paul, "For they being ignorant of God's righteousness and seeking to establish their own righteousness." Take note, ilan ang gipromote ilang kagulingong kaayo kaysa kaayo sa Dios. Instead nga mosalig sila sa gibuhat sa Ginoong Hesus sa cross para sa ilang kaluwasan, sila nooy naningkamot sa ilang kaluwasan, sa ilang kagulingon nga righteousness. Maniingon din ni Paul, seeking to establish their own righteousness. Any denomination, any group, any church nga nagtudlo nga ang tao maluwas pinaagi sa iyang maayong binuhatan, wala gini tinuod nga kaluwasan, ikaligsuon. Dili niyo perform ang tinuod nga heart sa worship kung in the first place wa kay genuine nga relationship pagyud ni Christ. Pastor John, grabe man sila ka-passionate. No, we're not talking about passion. We're not talking about sacrifices. Mas dagko pa sila ginatagan kaysa tinuod nga mga Christians. Walay Baptist or Christian, any born again Christian nga tinuod lang yun nga nagpalansang sa cross para sa iyang kaluwasan. Pero daghan ang nagbuhat ni anak. Pero dili na mao ang basis sa kaluwasan. Ingon ni Paul, hangtod ang tao magsigig paningkamot sing kagulingong kaluwasan, wa gyoy kaluwasan mahitabo. Ang tanan wala sa religion, wala sa preacher,
naa lang gyud ni Jesus Christ. So bisan pag unsa kanindot sa atong building, unsa kadaghan sa mga members, kung walay kamatuoran, wa gini pulos ka pagsimba. Pero ingon ni Christ, 2 or 3. Bisan pagduha o tulo magtigom sa iyang pangalan, naa siya sa taliwala niini. Amen. Number 3, we must wear the attitude of humility. Sa pagsimba nato sa Dios, isulob nato ang kinaiya sa pagka mapainubsan. Ang attitude isa ni kasinina biya sa atong kinabuhi. Natay good and bad attitudes. Musugot kag sa dili, naagi sleeping dragon sa atong kinaiya. Nagi bad side ang tanang Christians. Ug mao na gid paningkamutan nato nga dili na mapukaw. And pasabot nga walay perfect nga Christian. But when it comes to worship, na saktong attitude gipangita ang Dios. Una, daghan man, pero magsugod ni sa humility. Tanan magsugod sa pagka mapainubsanon. Psalms 95, 6-8. Ingon ng Dios, ingon din ni David, "Come, let us worship and bow down." Sa Old Testament time, ang ilahang klase sa pagsimba, muhapa gid sila, muluhod. Gawas nga culturally based mo nilang practice, ang pagluhod pod nagsimbolo ni og humility, pagtahod, pagpaubos. Muna nga muluhod gid sila. Ingon din ni David, atong simbahon ang Dios og mangluhod ta. Mo bow down ta. Let us kneel before the Lord our Maker. Verse 6 na siya ha. Verse 7. Tanawa da. Unsa pagi-command. Part sa worship ang pag-humble sa mga kuglingon. Unsay purpose? Verse 7. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Today, if you will hear His voice, do not harden your hearts as in the rebellion. So, ang pag-humble down di ay nato sa atong kuglingon diha sa Dios, pinagis pagsimba, requirement na siya, kay ang tao nga dili makapaubos sa kuglingon, dili gyud mo surrender sa Dios. Ingon dinhi, ayaw pagahia imong kasing-kasing. Worship is about giving. Giving, offering, or sacrifice. Dili ka ka-offer sa imong life sa pagsimba, hangtod nga dili ka mo humble down. If you are not offering your life to the Lord diha sa pagsimba, you are not worshiping Him. Kumuan nilang tag-church, maniid, maminaw, kita tao sa igsawayunon, and then wa nimo gitugyan imong kinabuhi, wala ka nagsimba dinhi. Na gusto na kuhugtan gyud ang pagsimba, ang topic sa pagsimba. Yes, muan ni kag church, focus ka una kung unsay mahatag nimo sa Dios, dili kung unsay imong madawat gikan niya. Kay kung mag-focus ka, dapat ma-bless. Kabantay mo sa mo ulit ta, gikan tag simba, pag uli nato, naunsa man tong kurbatang pasudyan na hiwi. Yabagas na itong nanganta ganina, oy. Huwag mo kabantayan, ha? Thank you, Brother Wilford. Muli ganita gikan sa pagsimba, daghan kitag mapansin nga bati sa church. Why? Kay mas focus ta sa atong nadawat kaysa atong nahatag. Pero kung mo ka church, focus ka unsay mahatag din mo sa Dios. Number 1, imong time. Praise the Lord, naka sa church. Wa ka small. Ikaduha, imong talents. Pwede ka maghatag sa Ginoo sa imong talents. Church, young people, mangantag ita, best yun atong ihatag. Mabitaw na nga, wa man nangita ang Ginoo perfect yun nga special number. Nangita lang sa best. Kung ikaw, pobre ka, simple lang ka, ang pinaka-the best ni mo sa Ginoo mo, itong isa ka polo, isa ka short, simba nga mag-short. Kung maunay pinaka-the best ni mo. Pero kung daghan ka nindot nga nga sinina,
dress, polo, pants, ganito kag church, wa niyo pili ang best. And do you think malipay ang Ginoo niya? Ihatag imong best para niya. Now, tanaw na to sa verse 8, do not harden your hearts as in the rebellion. You know, rebellion, anything, any choice or decision nga imong babagan sa imong kaugalingon sa pag-decide para sa Ginoo, isa ni ka rebellion. Ang preaching, isa ni ka bugat biya nga trabaho sa mga preachers. Tanang genuine nga church leaders na butang biya sa delikado nga situation ang ilahang pagka-preacher. Kung ang akong giwali dinhi poison sa imong kalag, mas dako kog tulubagon sa Dios. Kung akong gibuhian dinhi nga pulong supak sa kabubuton sa Dios, unya mo'y inyong nakaon spiritually, mo'y na-apply nyo spiritually, mas dako og curse ko nga madawat gikan sa Dios. Naa sa tumoy sa dila sa mga preacher, usahay ang kinabuhi ug ang kamatayon. Usa ka sipyat nga preaching sa preacher nga maimperno ng tawhana, dako sa tulubagon. Munang lisod ba imong preacher? But then, ang trabaho sa preacher ingon ni ani. Na ako sa kadapit, imagine ninyo nga guba kayo nga syudad. Salin sa gera. Ang mga building na nga bungkag, walay electricity, ang mga poste na nga tumba, black and white ang color. Ang mga balay na nga guba, nag-aso-aso pa ang mga balay, salin sa sunog, naay daghang patay nga lawas sa karsada, naapoy daghang buhi pa. Nay mga tao nga gutom kay tanan, nay mga tao nga masakiton nga nagkamang na lang sa karsada, nay mga tao nga hapit na mamatay tungod sa kauhaw ug sa kagutom. Niabot kog kalit nga ng lugara. Minaw mo ha? Pag abot na ko sa dapit, wala na ko ang tambal, wala na ko ang pagkaon, wala na ko ang tubig. Pero ang buhato na ko, tawgon na ko sila, Sir, Ma'am, mga higala, mga igsuon. Kahibalo ko asa ang source sa pagkaon, ang source sa tubig, o ang source sa medisina, o sa source sa tinuod yun nga kinabuhi. Naa didto dapit. So tabangan ako sila nga makaabot mi didtong dapita, kay naa didto ang source sa among gikinahanglan. Bisan ako, pwede ko mahimong wounded. Wala na ko ang solusyon. Wa mo'y matiti o madawat na ako, pero kay balo ko asang source. Muna'y trabaho sa preacher. Ang trabaho nako ang pag-lead sa congregation, dad-on mo sa tinuod na source. Source sa revival, joy, kadaugan, ug ang maong dapit sa source mo ang cross ni Jesus Christ. Amen. Muna'y trabaho sa preacher. Muna usually sa akong mga preaching, bisan guro mga ubang preachers, kasagaran sa ending silang message, naagyod ang preaching ni Jesus Christ. Nagid ang cross ni Christ. Kay bisan ang preacher, daghan pong kaluyahon. Gani daghan sa mga preacher nga mas daghan pag samad kaysa mga flock o sa mga members. So tabaw sa preacher, i-guide tamong tanan, mga tuta sa source of hope, source of life. Muna'y trabaho sa usa ka preacher. Lisod kayo bitbito ng usa ka listener kung di pa ka totally humble at tubangan sa Dios. Kinsa man ang unang niduol ni Christ? Kinsa man ang unang naka-experience sa milagro ni Jesus Christ? Ang mga dato ba? Ang mga healthy ba? Dili. Katong buta, bakul, na leprosy, katong mga tao nga makililimos. Kay katong mga tawhana na atos ubos na kayo nga kahimtang. Hangtod dili niyo ma-realize na ubos ra kay ka kumpara sa gahom sa Dios, di gyud ka muduol niya. Ang hinungdan nga nung gahi ang tao mutugyan sa Dios, tud kay naapatay gisaligan sa ato ang abilidad. Wala ka lang higalay suon. Kaya kung dadon ka sa Diyos sa pinakaubos nga bahin sa mong kinabuhi, nga bisan imong kasing-kasing mo condemn na nimo.
kamangon nimo ang grasya sa Dios. Kamangon gid nimo ang iyang kaluoy. Muna kasagarang naka-experience sa healing sa Ginoo, katong buta, leper, katong wounded, babae nga nag-bleeding for 12 years, bisan ang patay ug himatyon. Kay wa na sila ikapanghambog pa silang kaugalingon. And munay kinaiya sa pagsimba. Di ka kabuhig desisyon karon hangtod wala nimo hukasa ang garbo pa sa imong kinabuhi. Sulob ang humility. Number 4, we must be united in love. Importante sa pagsimba ang panaghiusa. Ang church gitawag siya body of Christ, dili bodies. Of course, dagag local churches, pero tubangan sa Dios usa lang na sila ka body. Daghag mga local churches, pero isa lang yun ang body ni Christ, ang itinuod nga church. Isa ta ka body, lain-lain tag races, lain-lain tag background, lain-lain tag sizes, edad. Tubangan sa Dios usa ta karon ka body, kalawas. Dili ang Dios mo'y author sa panagbahin-bahin. Pero abi nimo, dapat ang church magkahiusa sa gugma. Paminaw. Hangtod ang church members dili mutubo diha sa gugma, naa gyud tay panagbahin-bahin. Isa sa mga sign nga usa ka hamtong ug lig-on nga church, usa ka iglesia nga naay gugma nga naglihok gyud sa taliwala. Tan-aw na tong Korinto, ang first letter ni Paul, 1 Corinthians 13, 1-3. Ang background sa Corinthian church, daghan sila gifted men and women. Nay nagatongues sila, nay gifted sa faith, nay gifted sa prophesying, nay gifted sa knowledge, interpretation. Daghan kayo mga arangan nilang membro, talented, gifted kayo og mga daghang resources. Pero nay usa ka butang ang kulang sa Corinthian church. Ingon ni Paul, 1 Corinthians 13, 1-3. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clanging or clinging cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Si Paul nag-remind sa mga Corinthian church members, kaya nag-iyahay na silang panghambog silang gift. Inani akong nahatag sa church, inani akong talent, inani akong abilidad, inani ko kamaayo. Ingon si Paul, kung wa na'y gugma, wa na'y pulos, wa kay mabinipiso niya na. Tanawa din ni, gifted sa tongues, gifted sa faith, gifted sa knowledge. Bisa kung saan ni mong display si mong gift, bisa pila ka special number, bisa pag mag-standing ovation ang tao sa congregation. Kung dili na pinasikad sa gugma, ingon ni Pablo, mura na nagsimbal nga nagsaba-saba, na gusto ni mong pahunungon na atubangan sa Dios. Now, una sa tanan, dapat mo serbisyo ta sa Dios, pinaagi sa gugma. Ang pag-serve na to sa Dios, pinaagi, motivated ta sa gugma. Awa ingon ni Paul, 1 Timothy 1:5. Now the purpose of the commandment is love from a pure heart, from a good conscience, and from sincere faith. So ang purpose nga nung commandment na isugo, dapat i-perform na to ni nga dunay gugma. Dunay love. Now, if ang church dili mo serve sa Ginoo out of love, unsay may tabo? Kumamati tagmayo. Nay letter si John the Beloved sa church sa Efeso. Sa Book of Revelation, nay 7 churches of Asia nga gi-refer din ni gisulatan ni John. Matag church din hi karakteristik po sa bang churches karon. Nay isa ka church din ni gisulatan ni John, Revelation 2 1-5. Mo ni ang Church of Ephesus. To the angel of the Church of Ephesus, write these things, says, He who holds the 7 stars in his right hand,
who walks in the midst of the 7 golden lampstands. I know your works, your labor, your patience, and you cannot bear those who are evil. And you have tested those who say they are apostles and are not, and have found them liars. So ang background sa Ephesian church, usa sila ka church nga nagi-sound doctrine, stricto sa pagtulunan. Grabe ilang pag-labor, paghago para sa Dios. Grabe ilang pasensya, taliwala sa persecution. O daghan sila gipang badlong na nga mga false leaders. So tan-aw nimo ni nga church committed gyud nga nangalagad sa Dios. Verse 3, and you have preserved and patience and have labored for my name's sake and have not become weary. Wa sid sila na discouraged, na luya, kugihan kay ni nga church ang Efeso. Verse 4. Nay problem sa verse 4. Nevertheless, ingon ni Paul, ay ingon ni John, I have this against you. You have left your first love. Yes, nag-serve mo na ako, ingon ng Diyos. Yes, naghago mo para na ako. Nagsimba mo para na ako. Strikto mo sa pagtulunan para na ako. Pero dili na pinasikad sa gugma ang akong nakita ninyo. Ingon ng Diyos, nawala na ang iyong unang gugma. Be sure ang tao makonvert sa gospel ni Christ, dili sa doktrina. Be sure, atong gipromote si Christ ay ang gospel, dili lang ang doktrina. Importante ang doktrina, muni mo putos nato, pero mo convert sa tao ang gospel ni Jesus Christ. Dili, ato kuya okay ng doktrina dito na ko. No, my friend, basin dili na conversion. Daghang na convert sa doctrine, dili sa gospel. Now, we need to serve one another in love. Una natay gugma dapat sa Dios sa atong pag-serve. Ikaduha natay gugma sa pag-serve sa atong isig katao. Galatians 5:13 ingon ni Paul, for you were called to freedom, brothers, only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through love serve one another. Dapat nay gugma atong pag-serve diha sa Dios. Kabalo mo, ang loveless nga service, isa ka sign sa immaturity. Tanawa ng bata. Yes, naman sila love, silang mama. Pero mamarayag lang nagpangayoon kasagaran. Sabi ni mo, ang spiritually baby nga Christian, naani ni nga sign. 1 Corinthians 3, 1-2. Take note, Corinthian church gapon. Kulang sila sa love. Once ang church walay gugma gani mo pataliwala, mao ni mahitabo. Ingon ni Paul, and I, brethren, could not speak to you as spiritual people, but as to carnal. Carnal means worldly or baby. As to babes in Christ, I fed you with milk and not with solid food, for until now you were not able to receive it, and even now you are still not able. Once dili gugma gani atong pag-serve sa atong isig kay suod, isa na ka sign nga baby pata spiritually. Muanhi gani kag church, ayaw punaa nga dapat kang i-serve. SOP sa church good ang mo serve. Lagi mo welcome nimo diha, ni mohatag ng bangko, mohatag og spray, mohatag og mask. SOP na sa church, part na sa hospitality sa church. Pero ikaw as personal, ayaw adto church para i-serve ka. Adto kag church para ikaw ang mo serve. Aside na lang sa mga bisita nato. Kung Kristohanon na ta, kita ang mo serve. The only way or one of the best ways to serve the Lord is to serve other people, especially sa tumakigsuunan sa pagtuo. Ingon ni Christ, biyai sa nimong offering diha dong. Di pa na dawaton sa Dios. Pakig-reconcile dito, balikin na, dawaton na sa Dios. You cannot serve your brethren if naapay conflicts, naay division. May imagine mo kung ato ang pag-serve sa ginawalay gugma, kasi may tabo sa atong church.
Kanining maniudto ta. Kanang nagluto diya sa kusina sa atong paniudto. Kung wa na'y gugma ilang pagluto, usa ka kilong bitsin ibutang na. Imagine mo na sa kilong bitsin ibutang. Gugma ba na sa Brother Whitford? Kanang nanghugas sa itong mga young people nga kugihan gid manghugas sa pila pa ka lutod nga plato. Kung wa na'y gugma, napatay plato sunod Domingo, wa na. Wa na'y panglabay lang na dito sa gawas. Kanang driver na to tighakot sa atong hakot ministry. Kung wa na'y law, hakot ministry. Napa na sunod Domingo, mapamalihog pa ba mo na sunod Domingo? Di na! Kanang welcome niyo sa church, inig-abli yung spultan, nabay ni welcome niyo ganina? Asa na itong welcoming committee din? Ha? Mag-meeting na po tagsam. Kung wa'y gugma lang pag-welcome, kung saan ka na pag-welcome? Di na lang kumayo, kaya basig. Pero kung out of love, hello ma'am, sir, welcome. Kung pa'y COVID, magbiso-beso yun. Pero kung walay gugma, di ginamalipay nga nung naa ka. Pero praise the Lord, kay natay gugma. Amen? Amen. Ang music team na to, kung wa ni love mo play music, ang ato ang kanang kanta bitaw nga holy holy, himuon ng rock. Kung si Cherry, kani Mami Sisters, labeyaw pa ni gugma, wala. Di kininakan, nindot ang atong pagsimba. Nindot akong gingon ha. Praise the Lord, kay naamoy gugma. Amen? Amen. Pero, napag-i-best ana nga gugma. Tama? Di pa na mao ang imong best good nga love. So kung imong hunaw-hunaon nga nag-serve ka sa ubang tao, di gyud ka magpa-serve. Ang pride magsugod kung magunahuna ka, dapat ko nimong i-serve. Muna birth sa pride. Ug hangtod nga dili ma-realize o sa ka-Christian nga servant ka sa Dios ug gisugo ka sa pag-serve sa uban, di gyud ka ka-serve niya faithfully, bugat gyud ang pag-serve sa Ginoo. Dali kay ta ma-offend. Dali ta manluod. Tan-awang resulta. Verse 3 and verse 4. 1 Corinthians 3:3-4. Ingon ni Paul, you are still carnal. For where there are envy, strife, and divisions among you. Kung ang church dili motivated sa love, diya magsugod ang conflict. Diya muturok ang kasina, jealousy, ibog-ibog, selos, hangtod mag-cause nig division. Ang church nga walay gugma, usa ka church nga divided. Ang church nga gibugkos sa gugma, ultimo man, gamay man, o pila may numbers, pero nagkahiusa. Muna, ayaw tuguti nga mag-divide ang atong iglesia. Amen? Amen. Makapansin, nagikamuraw naman kung nagselos, pugi na lang, kaakay mong dila ay buhiin ang apulong. For the sake sa imong giserve nga igsuon. Maglikay ta nga mahimutang kabahin sa conflict. Atong paningkamutan mahimutang part sa solusyon. Gugma ayaw sawaya iyahang kinaiya. Sabta basi nanay pinagdaanan wa lang kakahibaw. Kung di sa mutingog sabta yung background basi nanay problema. Kung ikaw pwede maka-reach out niya, i-reach out. Nagbarog sa way kasturya, tagaigbangko, palingkura og storyaha. Nagkaon siya sa isa tapari, ubanig kaon. Love. Let us serve one another. Si Christ gani, wa siya nagpa-serve. Nga dapat siyang i-serve. Siya mismo ang nag-serve. So again, katapusan, sa diyan si Moses, gitawag sa Dios, ingon na Moses, duol dinhi. Sa burning bush, nagdilaab nga mga sampinit, wa na sunog. Niduol si Moses, ingon ng Dios, tangtanga imong sandal, balaan ni nga dapit. Gitangtang ni Moses. Kaysa lang paghatag og reverence o pagtahod sa una, magtiniil na sila mosulod sa templo. Nahimong balaan to nga dapit, bisag buntod to siya, kay naa ang presensya sa Dios. Ingon ni Christ, kung asa ang presensya sa Dios, nahimo ng balaan nga dapit. Ug ingon ni Christ,
asa magtigom ang kaanakan sa Dios, nahimo ng balaan nga dapit. Nahimo ng balaan nga dapit kay naa diya ang Dios ug naa diya iyang kasing-kasing. Ang place of worship mo ni pinakaduol nga dapit para sa Dios. One day, kung itugot man nga dunay persecution, kung pasimbawon ta ilawom sa kahoy, ang maong dapit nahimo ng balaan tungod sa panagtigom sa iyang kaanakan. Kung patigumon ta puhon sulod sa langob, kanang dapitan nimo ng dapit nga balaan. Kay nada nagtigom ang katawhan sa Dios. Kung maabot ang panahon nga patigumon ta diha sa open field, gitaptapan ng atong mga mata, gibugkusan atong mga kamot ug atong mga tiil, gipalibutan tas bangis nga mga leon, hait nga mga hinagiban. Ug kung nagdaig ta sa Dios, nagtawag ta sa Dios ni anang dapita, nahimo ng balaan nga dapit. Ug kung mga matay man ta ni anang dapita, dako kag pasidungog sa Dios. Tungod kay namatay ka mismo sa iyaang balaan nga trono. Duol sa iyang kasing-kasing. Kay kung asa nagtigom ang iyang katawhan, nahimo niya ng trono o nahimo niyang balay sa iyahang kasing-kasing. Naata din nagtigom. Regardless sa atong kortina, sa atong design, kolor sa atong bumbong, as long as ang katawhan sa Dios nagtigom ta, nahimo ning usa ka balaan nga dapit. Amen? And deserving lang ato ning tratuhon nga usa ka balaan nga dapit tungod kay balaan ng Dios nga atong gisimba. Nagamputa, dalaygon nga mahan, salamat nining mga orasa. Gamhanan ka sa among kinabuhi. Salamat Lord, wala minimo biyai Ginoo bisan sa among mga kaluyahon. Salamat Lord nga imo ming gi-remind nining usa ka special kay nga buluhat nun Lord ang pagsimba. Tudloi mi Ginoo nga amo ning i-treasure sa among kinabuhi. Sanglit, wala mi nakik-appointment lang sa usa ka tawo, governor, hari sa yuta, hari sa tanang hari, Dios sa tanang Dios. Gamhanan kamahan, mahimayi ang pangalan. In Jesus' name we pray. Amen ug amen.